Okay, karon atong hisgutan ang usa ka talagsaong nahigayon sa kasaysayan, no? Usa ka higayon diin ang baruganan sa usa lang ka tawo nakapakurog sa labing gamhanang mga institusyon sa tibuok kalibutan. Grabe, di ba? Mauni ang pangutana, di ba? Unsa man jud ang imong buhaton kung murag ang tibuok kalibutan batok sa imo. Dili lang ni pangutana para sa mga libro sa historya oy. Kini jud ang sentro sa atong istorya karon. So, sige, atong susihin pag-ayo kung unsay nahitabo. Okay, atong ibalik ang panahon. Dito sa tuig 1521, ang bago palang gyud nagikoronahan nga emperador sa Holy Roman Empire, si Charles V, nagpatawag og dako kaayong panagpundok dito sa siyudad sa Worms. Dako ni nga butang ha. Sa usa ka kilid, naani mo ang tibuok gahom sa imperyo, ang emperador, ang mga delegado sa Santo Papa, mga prinsipe, mga halangdon, ang tanan. Sa pikasbahin, usa lang kamong higikan sa Saxony, si Martin Luther. Bisan unsa pa kapuno sa ilang agenda, usa ra jud ang giisgutan sa tanan, unsaon man nila isa kining rebelding monghe nga gipatawag aron manubag sa iyang gisulat. Gipatawag yun si Luther pero naay usa ka importanteng saad. Luwas kuno siyang makaadto og makabalik gikan sa Worms. Kining safe conduct nga gitawag, importante kaayo ni. Bisan pa sa pagpamugos sa mga tawo sa Santo Papa nga isilutan na lang dayon siya, ang iyang tigpanalipod, ang elektor sa Saxony, mibarog yun na kinahanglan siyang paminaon. Og sa pag-abot ni Luther dito, wow! Ang mga tao nga misugat sa niya, mas daghan pa kaysa sa misugat sa emperador mismo. Imagine na lang naana ninyo. Siyempre, nasuko pagayo ang mga kontra. Klaro na kaayo nga dili na ni basta-basta ka pa nagbangis sa ideya, usa na gyud mi kalihok nga nagsugod na og kusog. So, ang uban, gipressure nila ang emperador. Dakpa na lang na siya, ilang giingon. Parehas sa nahitabo kang John Hus, mga usa ka daot katuig ang milabay, gisaaran pud kaluwasan pero gidakop o gipatay gihapon. Pero si Charles V mibalibad. Dili kuno niya dungganon diyang kadunganan. Kinahanglan tumanon nato atong mga saad, matud pa niya. Mauni, ana-ana siya sa atubangan sa pinakagamhanan ng mga tao sa kalibutan. Og dito, gipakita nila ang iyang mga libro. Tayon, duha lang kayano nga pangutana ang gibato kanya. Una, imo ba ning mga libro? Og ikaduha, ang pinakabugat sa tanan. Imong bakyon o isalikway ba ang tanang nimong gisulat aning mga libro ha? Duha lang kapangutana, pero ang tubag makausab sa dagan sa kalibutan. Sa unang pangutana, dalira ang tubag. Oo, ingon iya, ako ana. Pero sa ikaduhang pangutana, mihunong siya. Mihangyo siya og usa pa ka adlaw aron makapamalandong. Kay lagi dili man ni basta-basta. Naglambigit ni sa pagtuo, sa kaluwasan na sa mga kalag. Grabe ka bugat. Og gituguan siya nga nagset sa stage para sa usa ka gabii nga puno sa kalisdanan. Niyan ang gabi una, naginusara siya. Ug didto niya gibati ang tibuok kabugat sa iyang gipasan. Ang iyang pagtuo, naluya. Grabe kuno ang iyang kahadlog og pagpanghurog. Murag ang tanang gahom sa kangit-gingit, ang tibuok imperyo, ang tibuok simbahan, tanan nagiyu sa batok sa niya. Gibati niya nga imposible jud ning mabuntog. Og sa iyang desperasyon, mauni ang iyang giampo. O Dios, tabangi ko batok sa tanang kaalaman sa kalibutan. Ikaw lang yod, kay dili man ni ako imo man nga buhat, wala ko'y labot dinhi, ang kausa imo man. Dinhi na to makita no, gibati niya iyang kahuyang, pero iyang gitugan sa ang antanan sa usa ka butang nga mas dako pa kaysa sa iyang kaugalingon. Pagkasunod adlaw, ginala siya pagbalik sa asemblea. Pero, lahi na ang tao nga ilang giatubang. Hinumdumi, gabii pa lang, murag nabuak na siya sa kahadlok. Apan karon, mitindob siya atubangan sa emperador nga naay kalma, naay kaisog, naay dignidad. Andam na siya, usa ka saksi taliwala sa mga pinakadag-ong tao sa kalibutan. Mitaas-taas pa iyang pagpasabot sa iyang mga sinulat, pero sa katapusan, wala na ilaing gusto madungog ang asemblea. Nangayos sila gyano og diretsa nga tubag. Oo o dili. Mubakwi o dili. Grabe ang tensyon. Ang tibuok kwarto mihilom. Naghuwat. Ug mao kadto ang iyang bantugang tubag. Dili ko ug dili jud ko mubakwi, kay peligroso para sa usa ka Kristiyano ang musulti batok sa iyang konsyensya. Dini ako nagatindog, wala na ko'y laing mahimo, tabangin ko sa Dios. Amen.
Mao na to, ang kinapungkayan sa tanan, ang iyang dili matarog nga baruganan, gawas na lang kung pamatuduan siyag sayo pinaagi sa kasulatan. Ang tibuok asembleya nakukang. Mihilong sila sa iyang kaisog. Bisan gani ang emperador mismo natandog. Miingon siya, kining monghe, nagsulti siya nga naay kasing-kasing na isog og dili matarog. Wow, kabayani sa iyang baruganan, di ba? Pero ang mga sangputanan, paspas o grabe kaayo. Mao ni ang gitawag na Edict of Worms. Sa laktod nga pagkasulti, si Luther gideklarang usa ka kriminal. Bawal na siyang tabangan o taguan. Kinahanglan siyang dakpun og itugyan sa mga otoridad. Bisan iyang mga sumunod, presunin. Og tanan niyang sinulat, sunugon. Buot pasabot, ang iyang kinabuhi anaa na jud sa peligro. Usa na siya ka wanted man. Og samtamang nagpauli si Luther, naay nahitabo. Giambush siya sa mga armadong tao. Og dayon, nahanaw na lang siya. Alang sa tibuok kalibutan, mauna to. Murag na po na ang reformasyon, ang leader ni ini, nadagpan na, o basin gipatay na. Pero, ang wala mahibalaan sa kadaganan, katuday ang pag-aambos usa ka rescue. Gihimo to sa iyang mga higala aron itago siya sa usa ka hilit nga kastilyo, ang Wartburg Castle. Gidala siya sa usa ka sikretong lugar diin dili siya makit-an sa iyang mga kaaway. Ug dito na nga, sulod sa halos usa ka tuig, si Martin Luther nahimong preso anang kastilyoha, gitago gamit sa mata sa kalibutan. Samtang nagtuo iyang mga kaaway nga napahilom na siya, didto di ay sa sulod anang kutas sa bukid, gisugdan niya ang iyang pinaka-revolusyonaryong buhat. Unsa man to? Ang paghubad sa bagong tugon ngadto sa pinulungang German. Hunahuna aragod na. Sa unang higayon, ang Biblia mabasa na sa mga ordinaryong tao sa ilang kaugalingon. Ug mao niyang nindot nga pangutana nga ibilin nato, no? Giun sa suusa ka tao nga gideklaran ng kriminal o gitago gikan sa kalibutan, nga mas nausab pa hinuon niya ang kalibutan gikan sa iyang presuhan kaysa sa iyang nahimo kaniadto nga gawasnon pa siya. Ang hukom sa Worms unta ang katapusan, pero nahimo na hinuon siyang sinugdanan sa usa ka bago ug mas kusgan pa nga kapitulo. Kini nagpakita lang yun nga ang usa ka higayon sa conviction makasugod og revolusyon nga dili jud mapugnaan sa bisan unsang balaod o paril sa kastilyo.